Arita mga kapuso sa Pampagood Vibes na pakatawa pagyod na hala tan-aon dagining report. Welcome to Talisay City! Woo! Awa guys, magic guys ha, magic. Pasatikang naman, pasatikang. Basta. Welcome to Cebu City! Woo! Magic nyo! Sa mga wa makaila kanila, sila si Donald Torion o Jeremy Restauro, pulos taga Sugbo. Nahimong viral ang ilang makalingaw kaayong TikTok nga magic kuno nga paglabang sa utlanan sa Talisay City o Cebu City. Ang kakapoy o kabugat sa ilang pagka-construction worker napagaan pinaagi sa ilang mga pakatawa. Wa nila damha nga ang lingaw-lingaw ra unta maghatod sa ilang pagkasikat na kuno. Sikat na kami, sir. Dagang yung picture, sir. Si Jeremy Kalit, sir. Matindi na sa gawas. Papapicture man, sir. Ya. Kaya lagi celebrity na. Og taliwa sa mga problema o mga pagsuway sa kinabuhi, di kuno angay kaayong seryosohon. Sa ato pa, murag, smile ka naman dyan. Sa mga viewers na mo, ang amo lang kuan nga iman-inin nyo bisag unsa kalisod sa panahon nato karon naagya po'y Ginoo nga mutabang ka nato. Uban ni Clans Gabutin, Chelo Valiena, Balitang Bisdak.